Mga ka-Q5, aniya kita sa sityo ni Ludhan, Barangay Dawis, ning Dakbayan sa Bayawan. Asa diri gipahigayon ang horse fighting or ang traditional nga pahibag kining layog sa kabayo niadtong milabayng Domingo nga nagresulta sa pagkakagat sa wala nga bukton sa usa ka lalaking tumalanaw nga tumandok sa Cebu apan temporaryo nga nag-star sa sityo nato Barangay Aliis, Bayawan City. Napaka ng usa ka lalaki nga tumalanaw sa usa ka kabayo sa gipahigayon nga pahibag palayog o horse fighting event ngadtong Hunyo 21, 2026 adlaw nga Domingo sa sityo ni Ludhan, Barangay Dawis, Bayawan City, Negros Oriental. Ang lalaki gila nga si James Encarges sa 43 anyos, lumad nga taga Cebu apan temporaryo nga nag-star sa sityo nato Barangay Aliis ning Dakbayan. Sumala ni James, unang higayon pa lamang niya nga makalantaw sa mao nga palayog sa kabayo, maong excited siya. Ug dito siya mo pwesto sa sulod mismo sa alad or kural kung asa gipahigayon ang pahibag sa mga kabayo. Dol-dol ko nung may sana. Si James, apelido? Encarges. James? Oh, Apelido? Encarges. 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 Pili atong edad tayo? 26. 43. Okay. Tumandok, lumad ka nga taga Cebu. Kanya di bakasyon ra ka diri sa sityo na to, Barangay Aliis. Ning Dakbayan na. Sumala ni James, unang higayon pa lamang niya nga makalantaw sa mao nga palayog sa kabayo, maong excited siya. Ug dito siya mo pwesto sa sulod mismo sa alad or kural kung asa gipahigayon ang pahibag sa mga kabayo. Sigon kan James sa ikaunom o katapusan nga sultada, palit nga midalagan ng kabayo paingon sa ilang nahimutangan. Hinungdan nga midalagan usab siya palayo apan naabsan siya og gikagat sa kabayo ang iyang walang bukton. Maswerte nga si James nagasulod og jacket niya tong higayuna. Gani matud pa sa mga saksi. Midangat sa halos pila ka minuto sab nga giwasiwas si James sa kabayo antes kinigibuhian og gilabyog. Human sa insidente, dali nga gidala si James sa Dawis Community Primary Hospital kung asa gidapatan siya og anti-tetanus vaccine. Human sa upat ka adlaw, nagaubag yapon ang iyang walang bukton ug makita ang agi sa pangil sa kabayo nga midulot yun sa iyang unod. Nasayran nga ang pahibag usa ka tradisyonal nga pasuntayag sa pila ka mga barangay sa Bayawan ug kasikbit nga mga lugar sa Negros Oriental. Para sa K5 Investigative Report, kini si K5 Randy Coronel. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko og Kalingawan sa Negros, ang kampiyon nga stasyon, K5 News FM. DTX 500. Di na problema mo bala ang mataas nga blood sugar level? Ang DTX 500 na